Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. May hapon guys. Kung first time mo na nakita, tapos mahiligong kag traditional hilot, nangita kag traditional hilot, tanawa gini para sa imo ani. May hapon ma'am. May hapon. Sa man atong pamati. Ako gipamati kay akong kabuhi. Unya pagkahuman, Kabuhi. naglisod ko ginhawa kay bakon man ko. Unya Nag-nebulizer ka? Nebulizer? puff gyud. Katong puff, katong pang emergency gani kay layo man ako trabaho. Oh. Pagkagabiin ako Kay travel, makikilay. pag-travel. O pang travel kay pagbakon ka wala naga-travel so puff lang ka. Lagi dipinsa. Pinsa oo niya. Napugay Depot kada bulan. Tukar-tukar. ang ay halos kuan perminti ako ang uba kay siguro tungod kay na ako ang sayati manervyos ana di ba mo tukar pa tong uba unya Nabasa naman itong mga kuwan nakasulat. o nabasa na Nakakaya mo ato isa. Facebook lang nako ado ka jud ang hubak ug ang kabuhi ana niya siguro atin lang po ning mga pasmuhan ba ta kay sa biyahe daan di mo ta makakaon ko sa iyo makakaon ko ana sa una gid makakaon ko ang pamaho dala pa nudto na so pasmo sa kabuhi Pas mo sa... pasmo kaon siguro nya pas mo sa... mao nang gikabuhi kay maisa na lang ang pamahaw paniudto tungod sa trabaho Nakatipid po. pero dili makatipid mas nakadako gasto kay magpa-doktor man Pwede pa lang ka. ta Manihapon ng Rikso. awa na Pero gyud wala tuliling yung maduga. hadlok kay kayo kay seryosa ba yata no Madugaan ng kabuhi pag di na sa mapsan. Manakop butag lang ang gabi. sustimba ko lang dili lang May kita uban mabot sa maginoktor. inana punto Kanana sa poto. May mahadlok na po. Nag-nervyos. Wala na yung mga sign-sign. ako nervyos lang ko Sige, basta sa pagin ma'am. high blood jud ko. Oh, high blood sa kataas. Maabot. Isa kay gayon anak kay nakamata kog tungang gabi kay nakahinumdum ko nga naaday ko'y trabaho nga dapat ipasa na ako kay kailangan siya ipasa so gitrabaho na ako sus pagmata na ko kay siguro sa abrupt gani nga pagbangon naabot siya akong dugo 220 mao to nga imbis mo trabaho Kaya ko wala hindi akong gibati sa kong ulo mo siya mo buto Delikado na Oo, siya. so- Ang plat-plat na ko na na. nagdali-dali ko katong agad ba? oo, nagdali ko katong pang ano sa dila gani. And then pagkahuman ni ato migsunga. Dayon pababa dito ako ang karon gani paminaw gani ako kay kanang murag taas-taas Pero medyo na-interesan po ka sa video. kay gusto man ta maayo. Paminaw gani ako karon murag medyo ni taas-taas akong dugo. Kay kuan man kanang tukar man ang sayati kay murag bugnaw ang tiil, mga anak makabalaan ako mutukar ko ang sayati kay bugnaw ang tiil, no. Mapanhot pod kay sayo ba ta magligo man. Yan, ipalo na ka sa akong Facebook. Di ko sure kung ka-follow ko kasi pagka-ano na ko sa imong Facebook, gipicturean dayon ako. Tanaw na ako timan dire. Murag Ay, dito sa Pikas. Sunday na po. Magkupan na nakakon sayang. Sige guys, ako na lang mangita sa uban. Yes po. Asa ka mga balay na mo ma'am? Diri sa Mabini Extension dapit sa Sugar Road. Binex Sugar Road. O dapit dito. Pero before reaching, Sige ba na kay shout out sa inyong lugar ma'am? Sa Mabini X. oy, kinsa man to na yung mga kipang bati-bati diha, bisita mo diri kang Eric. Diri dapita sa may Crumb Street, unahan lang sa Masongtong sa may left side, Oh, light na diha. Sa dito sa gawas. Dinengit na mo. Bye-bye. Hello, Okay. hello. Lalaki lang. Oh, Ah, imo ka uban. Ilis na Ano sa ganyan, mga? after na may gusto Tanong mo to sa kanaan. Ari mo diri kay Eric karon maka sulay po. Try sa. Try. Oh. Try sa. Ako bitaw try man ko. Sa Facebook lang ako si Eric nakita pero one man ko interested kay natay ibati. Karon nga malibihan pala tong ibati. Kalau sa Diyos, medyo nagdagan na po ba ito. Wala lang tayo magputang sa Facebook, wala ba kayong man. Hindi mo ba tanan sa kadaghan. Maog yun, maog yun. Ano na lang. So, ayan, shout out sa taga Mabini X. Sabi ni extension. Mabini Extension, no? Doon na sa may Santa Ana. So, God bless mo sa iyo, taga Mabini Extension, Digo City.
God bless, no? Sa inyo tanan. Merry Christmas. Advance Merry Christmas, eh, ma'am. Advance Merry Christmas. Na, no? Ano lang, happy lang. Happy lang. Happy lang. No, ano lang. Ang gamay, ano lang. Taon gamay jud din na daghan. Dili pwede ipod mukhaon kay putas mo kaon ta na. No, nasi Ma'am Del ato ang tabangan na mamahayo yang Upa. ginapamatay sa lawasan, siyempre, ano ba na sa pagkampos din mo? Tama. Ihatag na to tanan sa iya, ha? No. Wala pa ta kaampo, nasayod na siya. Tama. So, kailangan po di ampo po na ito nga, uy, magpatabang sa anak na. Kaya na yung sa'yo mabisita, makalimot po ta. Ang dili rason nga makalimot yun. Kay bisita. Dili gyud siya rason. Dili pwede rason nga gikapoy ka, busy ko. Dili gyud Dili. rason. Kay katulgon dili gyud siya rason. Bago matulog, mag-ampo, inig mata, ampo. Ano lang. May isang unsang klaseng ampo, okay. Basta pag ampo. Murag nakiistorya sa Ginoo. Marang lang ko. Isuon, marang mama, marang papa. Oo nga, nangayo na Salamat dito. kayo ha. Kuhan ba ya? Ano ba? Ka-owner kami. Ano ba? Salamat. Ano lang. So ayan, magsugod ako gila. Shout out ko sa lahat ng mga viewers, regular viewers. Yeah. Sa mga... Sige, panawag na ako. Ibuha mo na ko na nawag na. Bats na muna. Oh, sorry sa intawo. 50 anyos, tanawag na ito. Nasa eh. Naman may kuhan nga. Pur. Anak, pur. Nalapas. Oh, nalapas siya sa 4. Dapat mo ito. Nanawag na kayo na. Pamunan mo. Ang asa tong mawala. Kasi wala. Kanino? Yung sa taman nga naman yung Sige lang ka na. Ano natural wala problema. Musakay din ta sila. Si? Ya. Inalagan mo. Apit naman. Tadi. Kapit na nagsilip. Apa, wala tal. Ay, So yan, magsukod ako kilot guys sa tapos sa tanan. God bless po sa tanan. And Merry Christmas. And advance Happy New Year. God bless po. Bless. Os-os kami mga. oh, na. Nakakalit naman. Kamera. Hop. Okay na ka na. Sakay ka ito sa sakinan. Sakinan ka na magdun na. Kaya na magtrabaho. Si Jerry day. Ano sakinan Jerry? Iya, baga gamit. Okay na, okay na. Okay na? Okay na. Siya tinotangan mo? Richie. Richie. Oo. Sakit dia noon, iha kita. Okay ba eh?
Indot, mas uton mo mga katungkuan mo. Puti ng sapatos, asa pa. Rubber shoes. Pasyon mo na sa rubber ng uton. Nadiri. Sige, kamay. Netflix na ako na sa kong dala-dala. Yung istilahan doon ko mga bag. Para magpahal. Matabang gina ni Facebook, no? Katapang kayo doon, oy, diha takang kit ano. Wala ka man Facebook doon. Video ko ka doon doon. O wa ka mag-Facebook, O, wala ko ang Facebook. Di ka kita. Ay, pagka na. ah, Oh my God. Naisita mo sapatos. katong gisundan ni mga napsan ni mo, malita ka. Ah, tingnan maliit na talaga. Ikuha sa anak. Ipanhin dali. Salamat lagi. Ani dali ma, kinako. Ipatabang ni mo. Mas maadlog ko kayo. Pinampas mo doon, ang lumandi na doon, no? Kusagi ka ng pagkaon, no? Hindi ka ang kuwan. Oto. Kusog kayo doon, eh. Pag magtrabaho, magbasa, bawal na, ha? Basa na. Magot ang sa dili. Oto, hapon gabi, bawal ka na magbasa. Maligo, Ay, di, di, di. magmasa, magunas. Ang hindi nga na, paralyze, ha? O, di, ay. Pero ino, dugay pa man. Ay, pero habi, tiguang lang ko. Sige ko na. Sa ato ba na doon, maligo dapat, muntag lang ko. One type lang, ha? Tawagan na niya pas mo sa kusog. Sus, kani gani ako nakalimot ko dai mo. Kani ako ano, bumagko. Kani asay gahit ko, gahit kay. Wala siya, mo na Tawag. tawag. Mo na tawag cramping. Oo. Mo na sign of dehydration. Bulag tubig ano. Oo, man na ako na dong talagsa niya ka kabalo ka dong sukat ko na kabalo. Dugay magahi na. O sukat ko na kabalo nga high blood. Kung usa ko kuminom tubig daghang daghan. Madugay, malipong ang tao, kaya bulag tubig, matumban na. Kana, mura kang subuan. At, Ay, ibang gusta. ana na sa hairstyle. Oo. Mag-duster, tingala ka, pag-apos-apos, sapatos mo. Gani. Oh, may trend karon. Mga trend ba, trend. Dili na lang yung mga mag-il. Dili na. Lahi. Ang trend karon, paano da? Tutulong. Aduha gid ko to dong. Hindi Salamat ka sa Diyos. magmahay mo ano ma'am. Hindi ko pa- At tilami agad to. Kato sa connected to sa kabuhi, Ay, panunod salamat sa tiyan ha. dong. Salamat Pati kayo. paginghawa. Ang katong diri sa ibo, ang hupak na ko to. Kani apil na po na sa soba. Babay, salamat. Spinal Kapag naman eh. maglisod kung ginawa ko dong niya mo na magpako, kaya na ko'y upak. Kahuna-huna ang gani ko. Manakop, paatong ko ano. Kung gani Kabubukan. Bukan. O ya, di ba daw pwede ikaw mag-inom-inom kung kinsa may magpainom na ko eh. Sa pila pagkatabong bukat, pinahanan yun ay Ilong lutong. to dyan dong no. Mayroon ang tabubukat kung ginagmay ra yun. Gani. Pohon, ipahilot ko na po kong anak do dong. Pupakon po dong. Ano yung likod to, wapag ito matandog to. Natandog pero dili ang anak pagkatuan. Oo, di ano. Kay mahadlok po ko magpahilot dong kay high blood lagi. Hindi ko papahilot. Ang high blood, pwede po na ito na matabangan, magbabas yan. Oo naman, di ko. Patak magpahilot do dong. Sabi na ko ninili ko ito. Ano po mo iso? Nagulak ka. Nagulak ka ako mo. Patay ng rat. Si Mrs. Sir, ako na mga- 10 taon. Ate mo balipad, sir? Ingnon sa nga. Kuwan. Balik lang unya. Balik lang unya. Ulat tala mi, sir. Oo. Ulat na lang. Kay Ngayon nga, nag-nag-decide, ay sa mga ka, kinapagis. Gusto mo.
Kay naginahanglan to sa hiluto. Maayo gyud dong. Kay kuan biya to siya, maglisod biya to ginhaw. Salamat yung kaayo. Dong salamat sa Ginoo. Salamat po dong. Ang pag-Facebook ka na doon na gani kay na ako makita. Ayo mo guys, subig ka sa katong bandong kagayan ko nga. Ano yun nakita? Ayo nakita dong eh. Nay maayo sa digos. Nataganahan ato, magino makita niyo tapos dugay na kong pangita. Hindi man sa kung gusto magbiyahe dong kay nervyusan mo kung magbiyahe. Nay maayo sa digos. Dool ra. Doon na kaayo gyud. Salamat sa Diyos. Thank you Lord kaayo. Ako yung ginapost sa Facebook. Napil ka sa pagpili sa kuan Facebook. Hmm. Selected rin lang ipili sa Facebook yung tanan. Balo mo po pamilya ang Facebook at din sa ido. Iyang tagaan. Pirmang. Domingo. Makalugar ka sa kasimana, usban tani. Kung makalugar ka, ha? Ayaw naman, pero mas rin naman. Ayaw pa dyan. Yes. Sulay na gachil, ma. Yan eh, sa testing lagi ko doon. Ang kuto, Wala na, okay. Natuto na ganina. layas na. Kanina, sakit ka na dyan mo ba? Hmm.